Mga higala diyan ni Kristo, atong hisgutan kining tuig sa Yubileo 2025 tungod kay tuig kini sa grasya. Ug ang pinakaimportanteng grasya nga atong madawat mao ang grasya sa plenarya indulhensya. Ang biblikanhong pundasyon sa kasaulugan sa Jubilee year anaa diha sa libro sa Levitico chapter 25 verses 10 to 14. Kadiin nagmando ang Ginoo sa iyang katawhan nga balaanon ang matag 50 ka tuig. Ang pulong nga Yubileo gikan sa Hebreo nga pulong Yubel nga sa ato pa sungay sa kanding nga maoy ginagamit isip trumpeta aron i-anunsyo ang balaang tuig sa Ginoo. Diha sa bag-ong kasabutan sa libro ni Lucas chapter 4 verse 19, si Kristo mismo mipadayag nga mianhi siya aron pagsangyaw sa tuig sa Dios nung grasya. Ang Yubileo gitawag nga balaang tuig tungod kay nakasentro kini sa balaang gugma ug kaluoy sa Ginoo nga nagtawag ug nagtabang sa pagbalaan sa atong kinabuhi. Adunay duha ka klase sa Jubilee: ordinary o extraordinary. Ang ordinary jubilee mao ang ginasaulog sa atong simbahan matag 25 ka tuig. Sama karon 2025. Apan dunay mga talagsaong higayon nga modeklara ang Santo Papa og espesyal nga jubilee year aron sa ulugon ang usa ka tema sa pagtuo sama niadtong 2016, tuig sa kaluoy. Ug mao kini ang gipasabot sa extraordinary jubilee. Ang tema sa Yubileo 2025 mao ang Pilgrims of Hope, magpapanaw sa paglaom. Tungod kay nagasalig ug nagasunod man kita kang Kristo ang atong paglaom. Dinhita sa mga importanteng petsa. Ang Jubilee 2025 gibuksan ni Papa Francisco dito sa St. Peter's Basilica sa Roma niadtong December 24, 2024 ug tapuson kini sa January 6, 2026. Apan sa mga partikular nga mga simbahan gawa sa Roma, ang selebrasyon sa Jubilee gibuksan niadtong December 29, 2024 ug tapuson kini sa Disyembre 28, 2025. Pinaka-highlight niining balaang tuig mao ang pagdawat sa grasya sa plenarya indulhensya. Unsa man kini? Ang plenarya indulhensya mao ang pagpapas sa silot temporal sa mga sala nga napasaylo na. Ato ning klarohon, pananglitan, ang usa ka tawo nga nakasala, mangumpisal siya aron mapasaylo ang iyang mga sala. Apan bisan pag gipasaylo na siya, ang sala adunay gibilin nga marka o epekto sa tawong nakasala. Mauna nga inig kamatay na niya, dadon usa siya sa purgatorio aron limpyuhan ang iyang kalag nga namantsahan sa sala. Mauni ang pasabot sa silot temporal. Ang iyang kalag mugahin og panahon sa purgatorio aron dawaton ang silot tungod sa mga epekto sa sala nga nahimo niya. Pananglitan, ang iyang kalag gisilutan nga mupuyo sa purgatorio sulod sa 50 ka tuig. Taas kaayo, dili ba? Apan, kung makadawat siya sa grasya sa plenarya indulhensya, papason sa Ginoo ang silot temporal ug ang kalag dadon diretso sa langit. Wala na'y pag-antos, magpuyo na siya diya sa kalinaw ug kalipay, kuyog ang Ginoo. Ingon niini kabililhon ang grasya sa indulhensya. Kinsa man ang pwedeng makadawat niini? Ang nakanindot sa Jubilee 2025 mao nga ang grasya sa plenarya indulhensya pwedeng madawat nimo ug sa mga kalag nga anaa sa purgatorio. Nagpasabot kini nga bisan kaduha sa usa ka adlaw pwedeng madawat ang grasya sa indulhensya alang sa kaugalingon ug alang sa kalag sa purgatorio. Ingon niini ka espesyal ang Jubilee 2025. Ang pangutana, unsa man ang kinahanglang buhaton aron madawat nimo o sa usa ka kalag ang plenarya indulhensya? Mao ni ang atong hisgutan sa sunod nga video. Matud pa ni Papa Francisco, ang indulhensya usa ka pamaagi sa pagdiskubre
sa naghingapin ug walay kinutubang kaluoy sa Ginoo. Dili unta nato usikan kining balaan nga oportunidad sa pagluwas ug pagbalaan sa atong kaugalingon ug sa mga nangamatay. Amen. God bless you.